The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. My flesh and my heart may fail, but God is the strength of my heart and my portion forever. Psalm 73:26. My thoughts are not your thoughts, neither are my ways your ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Isaiah 55:8 and 9. Ask and you will receive, seek and you will find, knock and it shall be opened unto you. Matthew 7:7. Matthew 4:4 and Deuteronomy 8:3. Man does not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God. Matthew 7:13-14. Wide and easy is the gate that leads to destruction, and many are entering into it. But the road is narrow and the way is hard that leads to life. Only few find it. Matthew 12:31-32. Wherefore I say unto you, all manner of sin and blasphemy shall be forgiven unto men. But the blasphemy against the Holy Spirit, it shall not be forgiven unto men. Whosoever speaketh a word against the Son of Man, it shall be forgiven him. But whosoever speaketh against the Holy Spirit, it shall not be forgiven him, neither in this world, neither in the world to come. Mark 13:10. The gospel must first be preached to all the nations. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios ni ining adlaw, gikinahanglan ang atong pagpangandam sa atong kaugalingon. So, we will begin our Bible study, which is a worship in and of itself, with a time of silent prayer. Excuse me. This opportunity nagahatag kanimo magtotoo sa panahon nga ikaw makasiguro nga ikaw mapunan sa Espiritu Santo, og ikaw anay pakigambitay ngadto sa Dios for the teaching of the Word of God. Remember the very important principle sa 1 John 1:9. If we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo, dili pa magtotoo, gikinahanglan nga imong paggamit sa imong kaugalingong kabubuton, your free will, sa paghimo og labing mahinungdanong desisyon, the decision to believe in Christ as your Lord and Savior. Therefore, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Busa sa hilom, magandam ta sa atong kaugalingon. Let us pray. Let us pray once again. Father, we thank you for your faithfulness. We thank you for the grace that is beyond anything we could ever ask or think. You have provided all things well for us. You have left nothing unprovided. And furthermore, you have anticipated everything that was necessary billions of years ago. Busa,
Amahan, as we continue to fellowship with you in your word, as your mercies are renewed day by day, as you have provided this portion of manna, the written word, nagapasalamat kami kanimo sa imong pagdala kanamo dinhi sa makausapa. Buhi kami sa among lawas, kining tanan gumikan lang sa imong kaluoy, sa imong gugma, sa imong grasya. Salamat ni among Bible study through the YouTube under the Vic Balbido Evangelistic Ministry. May God, the Holy Spirit, enlighten us, for we ask it in Christ's name. Amen. May ngadlaw sa tanan nato mga higala, once again, adiyan sab kita. Welcome now sab sa atong pagpadayon, sa atong pagtuon sa balaang pulong sa Dios. Now, by the way, kining atong evangelistic ministry, just to refresh your mind, we started to open its YouTube channel niadtong July 19, 2017. So, more than 2 years na ta. Og since it has gained momentum to sa iyang operation ini, it has gained momentum to people who are in search of God's truth. Pinagi sa ilang pag-browse ni ining YouTube channel o pagkakaroon kining atong ministry is being followed by 54 positive and persistent subscribers all over the globe. Now, ang iyang study sessions gi-record kini on a daily basis, either in bilingual Cebuano and English or in pure English. Apan kasagaran gyud it's bilingual. Now kining maong ministry gitawag nato kini Grace Ministry. Kini bukas ngadto sa mga katawhan dunay dunggan to hear and who are positively seeking God and His Word, which are the only two immutables nining tibuok universo. Kaya ang Diyos is just tapping His foot, waiting for anyone to seek Him and His divine viewpoints. Jeremiah 29:13, nag-ingon ka na diha. And later, mutubo siya sa iyang espirituhanong pagkinabuhi and become a potential winner in life and in the life hereafter. Busa, nining atong panahon karon nga mahulgaon kayo, gubot na ning atong panahon, kinahanglan man ang mga katawhan samot na gyud nga nanginahanglan sila niining atong paghisgot ni mga butang bahin sa paglaom, dasig kaninyo, nanginahanglan, mas nanginahanglan ang mga katawhan karon kay tukma gyud kini karong panahon, just the right time. God tungod sa iyang kaluoy o gugma, iyang gipaymutang kining atong ministry. Dili kini atong ministry. This is the ministry of God, the Holy Spirit. This is evangelistic ministry nga usa lang kini sa mga pagi sa pagpadayag sa mensahe sa paglaom o kaligunan sa kinabuhi, taliwa sa ako nag-ingon ni ining makuyaw, makalilisang o puno sa kaguliyang makahimtang sa kalibutan. So, gidasig ka mo nga nagasunod na gyud ning atong Bible study through the YouTube. God in His mercy gibutang gyud niya as one of the means to deliver His message of hope and comfort. Busa kung sublion nga you are invited. Okay, sa dili pa kita padayon sa atong paghisgutan ni ining adlaw nga giuluhan kini, by the way, kini atong paghisgutan karon, giuluhan kini karon og how to be a winner in this life
and in the next. So mao kana ang atong uluhan. Unsaon nato sa pagkahimong mga nanaog niining kalibutan o didto sa sunod nga kalibutan. Okay? So, sa di pagyud ta mosugod, these are the steps that we have to make to be able to make this Bible study worthwhile. Nga mapuslanon o mabungahon, makahatag ni nato og dugang pagyud nga mga doktrina pagtulunan sa pulong sa Dios. Ang una gyud niini nga ato naman ang gisgutan kaniadto apan just to refresh our mind. Okay? Number one gyud is have humility. Pagbaton o pagkamapaubsanon. Magpaubsanon kita ngadto sa awtoridad sa pulong sa Dios. And then ang sunod niini pagbaton og usa ka bukas nga pangunahon na have an open mind. Unyang sunod ipunting tutok, concentrate sa mensahe, not necessarily on the messenger. Ang mensahe mo itutuki. And then ang sunod ibilin dito sa gawas ang tanan nga mga tawahanong mga pangunahon, mga kalibutanong mga pangunahon. Apil na niya ng imong mga suliran o mga gumunhap, mga pagsulay, leave them outside. Now, sa diha nga kita mo sunod ni ining mga lakang, God, the Holy Spirit, will take control sa atong huna-huna. Atong pangunahuna. Mao'y kontrolon yun sa Espiritu Santo. O atong timanaan nga God is no respecter of age, person, profession, or status in life. Okay? So karon ato nang sugdan kini atong hisgutan nga pagtulunan how to be a winner in this life and in the next. Now, of course, kita nga mga Kristohano na. Oh, by the way, ato yung sugdon yung labas atong panumduman. Giunsa man nato pagkahimong mga Kristohanon. Okay? Now, kita nahimong Kristohano, nahimong mga anak sa Dios. Human nato dawata ang mensahe sa maayong balita sa kaluwasan. Meaning, ang unod gyud o ang sentro gyud sa maong mensahe sa maayong balita sa kaluwasan mo si Ginoong Hesukristo. Kita nakaklaro gyud napatin-awan kita sa palang Espiritu Santo unsa gyud gihimo ni Ginoong Hesukristo dito sa krus. Okay? So didto atong nakita na naklaro gyud nato nga si Ginoong Hesukristo lamang ang bugtong paagi nga kita mahimong Kristohanon, mahimong mga anak sa Dios, mahimong luwas o matao pag-usab. So mao kadto nga atong nagsusi natataw gyud nato nga si Ginoong Hesukristo lamang ang bugtong manluluwas. Why lain? Kay siya nakatuman mangyud sa mga qualification how to be the Savior, to become the Savior of the world. Kaya ang una nini, wala siya Adam's original sin. Wala siya matakdi, wala gyud siya matapti sa Adam's original sin. Ang sunod, wala siya kinaiyang mga sasalak. No old sin nature. Gawas pa, siya lamang ang bugtong hingpit nga sakop sa kaliwatas tao. The only perfect member of the human race. Gawas pa, siya lamang ang sakop sa kaliwatan sa tao nga way gihimo, wa makahimog sala, bisan gamay. Perfect. No personal sin. So, akong balikon, no Adam's original sin, no old sin nature.
He has never committed a single personal sin. He is the only member, perfect member of the human race. Siya ra ang hingpit nga sakop sa kaliwatan sa tao. Gawas pa niya na siya lamang ang nanag-iya og hingpit nga pagkamatarong sa Dios, perfect righteousness. Ug mao kini ang nakapakalifika ni Ginoong Kristo nga mahimong manluluwas. Ug siya tinuod ang bugtong manluluwas. Why nakatuban? Nobody has met those qualifications except the Lord Jesus Christ. Ug tungod niya na nakumbinsir ug natataw na tino yun nato nga si Ginoong Kristo lamang ang bugtong paagi nga kita mahilangit. Unsay iyang gisulti diha sa John 14:6, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but by me. Siya lamang ang bugtong manluluwas. Acts 4:12, neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. O ang Dios iyang kabubuton nga ang tanang tao maluwas, tanang tao mahilangit, dili siya buot nga naay malaglag bisag usa. Ana mabasa to 2 Peter 3:9 nga nagaingon, God is not willing that any should perish, but that all should come to repentance. Ang repentance diha mo to change your mental attitude, change of mind from being negative to believe in Christ, now to be positive, to believe in the Lord Jesus Christ as Lord and Savior. O mao na nga ang Dios nagaingon, believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. So tungod kinaklaro na tataw man nato, dito atong gigamit ang atong kabubuton, ang atong free will, and we made the most important decision that we can make in our entire life while we are still here in this devil's world. So mihimo kitag decision, the decision to believe on the Lord Jesus Christ as our Lord and Savior. Diha nahimo kitang mga anak sa Dios, nahimo kitang Kristohanon, nahimo kitang luwas, og unsa, nahimo na kitang kalifikado nga mo kinabuhi uban sa Dios dito sa eternidad, dito sa langit. Tungod kay usa sa atong nadawat nga kaayuhan nga gihatag sa Dios, atong pagaluwas, bao nga atong ngan gisuwat na didto sa Lamb's Book of Eternal Life. Og kana nagakalifikar kanato nga mga puyo na kita uban sa Dios dito sa langit hangtod sa wala nay katapusan. O gawas pa niya na kita gitimrihan, gisilyuhan sa Espiritu Santo, that also ensures our assurance, our security, eternal security. All those kini mga gilakbit la nato gisgot, kini agi glabas atong panungduman. So mao na nga karon mga Kristohano na kita, mga luwas na kita, mga anak sa Dios. Huwag kita magpasigarbo, huwag ta magpahambog. Ang Dios man ang nagasulti niya na igo lang kitang mituo sa iyang pasalig. So kadi man mamakak ang Dios, unsay iyang isulti tinuod man. So kung moingon siya, tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas, bakak ba na? Iya ka nagisulti, ug busa kadtong atong mga hinigugma nga nauna na nato sa pagtaliwan, mibiya ning kalibutan na kay nahuman namang ilang ang plano sa Dios sa ilang kinabuhi. Then tuwa na sila, pahimos na sila, they are enjoying eternal life uban sa Dios sa tumang kalipay. Psalm 16:11 na kahingpitan sa ilang kalipay. Kita usab nga mga magtotoo
nga nadugtong na nahiusan na kang Ginoong Kristo, anaw sab kita'y paglaom. You see? Kay naaman tay pagtuo nga na ugmad gyud gumikan sa atong pagpadayon sa tuon sa pulong sa Dios. Mao ni gitawag og spiritual momentum. Adlaw-adlaw ning atong pagtuon sa pulong sa Dios, dili sinimana, dili binuan, dili tinuig, dili kay kun ganahan lang, kun dili adlaw-adlaw. Kay we are preparing for our future life with God, eternal life, eternal good. Nasibot pa sa bus eternal, wala ni katapusan, hangtod na kanas kahangturan. Busa, karon nga niya kita sa ikaduhang bahin sa plano sa Dios, kay gibahin manis tulo kining plano sa Dios. Ang una nining hugna, inon taghugna, ang unang hugna mao ang kaluwasan. Ito yung gayon nga itong gidawat sa Ginoong Kristo nga itong manluwas, misod tas unang hugna nga mong kaluwasan, salvation. O niya ang ikaduha, human ta maluwas, misod dayon tas ikaduha nga gitawag og hugna nga ikaduha, unsa, believer in time. Mga magtutuo na kita, niini nga itong panahon. Mao ni atong giduputan sa pagtanaw, kay buot ang Dios nga kita mahimong mananaog. God wants us to become winners in this life and in the next. Mao ni nga itong giduputan karon sa pagtanaw, kay naidaghang mga punto sa doktrina nga kinahanglan nga atong makatunan. Okay? So mao na nga ilabi na karong panahon na niya nata sa ikaduha nga hugna. Oh, by the way, kaduhang hugna, atong tapuson na lang kay ikatulo, ang ikatulong hugna sa plano sa Dios mao nga inigkahuman sa atong kinabuhi ning kalibutan na pagtanaw sa Dios nga nahuman na. Okay? So, we come sa kanang gitawag og physical death. Either unsay muna, either physical death or the rapture, kung unsa may muna. Of course, kung ako'y papilion, anto ko sa rapture. Magahuwat ko sa inigkuha na sa Dios kanato. Kuhaon man tang tanang mga magtutuo ni kalibutan na. We will be raptured. Rapture means to catch up. Signiton tang mga magtutuo sa kalit, labaw paspa sa pamilok sa atong mata. 1/60th of a second may tabo ka ng rapture. Either rapture or physical death. Whatever comes first. So mo na nga, kaabot na nato niya ng ikatulong hugna, mo na ang believer in eternity. Tuwa na kita. Uban sa Dios dito sa eternidad, dito sa langit. Now, okay. Balik ta. I-rewind nato dito sa ikaduhang hugna. Niyata sa ikaduhang hugna. Okay? Now, nga diin, buot sa Dios nga kita mahimong mananaog. God wants us to become winners, not losers. Panaman tayo kabubuton, papilion ta sa Dios. Giyatagan ta niya kabubuton, free will. Ipagamit ka na niya. Moingon ang Dios, ako kang gihatagan og free will, gamita na whether dapig ka ba nako o dapig ka ba spikas. Ang akong kaaway nga si Satanas ug iyang mga demonyo. Okay? So papilion ta. Karon kay kanang pili man ta, we chose to study God's word, then ta sa kanang dapig kita sa Dios, natural. Mas panahon nga kita makasala, out we go. What do I mean? Out we go sa atong dapit nga may gahom. Ang position of strength. Kaya mo ka na nga itong dapit nga puluyanan gitawag na itong operational divine dynasphere. Okay? Nga ang laing nga na protocol plan of God, Christian way of life, God's power system, isa pa, kanang the protocol plan of God.
mo kanang daghan kayo ng mga synonym dihang gi kanang hingalan niya ng maong dapit nga may gahom sa Dios. Nga diin maura ka na dapit nga kita makatuman sa plano sa Dios sa atong kinabuhi. Outside of it, wala. Apart from it, wala. Di ta kahimo. Kay sa diha nga musud ta niya na, well, it is a mental attitude, ha? Di ba ni? Kaya ang Christian way of life is a mental attitude life. Niya sa itong panguna-una. Okay? So, mauna, nga kini nga itong huna-huna, mando sa Diyos nga sudlan ka na sa huna-huna niya. Huwag makalabaw. Huwag makatupong sa huna-huna sa Diyos. Isaiah 55, 8 and 9, di pa duga itong kutlo ka na. My thoughts are not your thoughts, my ways are not your ways, etc. So, mauna, kini nga itong itunan mo, kini mga huna-huna ug mga paagi sa Dios. Thoughts and ways of God. Ang mga paagi sa Dios, mga kalaki sa Dios mo niya itong gitunan. Unsa man nato pag kinabuhi subay sa iyang plano kun wa tay pagtuon sa iyang kabubuton. Mo ni nagasabot ka. So mo ni nga niya pata ni ining kinabuhi. We are struggling. We're struggling facing all odds in life. Pagsuway o kaning pagharong yun sa atong di kay pagharong pagatubang sa atong mga espirituhanong kaaway. Nga doon natin mga dagkong mga espirituhanong kaaway, the world, the devil, the flesh. Unsa may atong ikasukol o ikapanalipod ining awayang espirituhanon kung wa tay espirituhanong hinagiban. We don't have the spiritual weapon kundi ta magtuon sa iyang pulong sa Dios nga mao man ang sword of the Holy Spirit. Sabot ka? Mao ni ang atong hinagiban buot sa Dios nga ato ning isulob. Na okay, arita sa atong pagkinabuhi karon. Unas tanan. Di malalis. Nga kini nga atong nasod. No, kini nga atong nasod nga diin atong gipuy-an. This is our borrowed country. Okay? Kining nasod nga tinipong bansa. This is the greatest nation in the history of the world. Tinipong bansa, United States of America. Mao ni karon ang atong borrowed country. Okay? Kining maong nasod, the greatest country in the world, is currently facing a critical war. Now, naranimo, mo admitir ka ba niya na? Now, kining maong gubat, sulod nun ni, okay? Inside our soul. A war inside our soul and a war outside our political life as a nation. Okay? Kining nasod atong gipuy-an karon badly needs our prayer. Labang nang inahanglan sa mga pagampo, especially niining labihan pagka-lisod mahulgaon nga panahon. There is so much evil proliferating in every nook and cranny of this country. You see? You have seen that in the television, from the radio, tanan, social media, naklaro na nimo. Now, prayer is critical. Ang pagampo karon. Kay king pagampo mo magkini ang hinagiban sa mga magtotoo, kanato mga magtotoo. Kay mo ni ipagamit sa Dios, kay kining prayer is our communication. Pagpakig sandurot, pagpakig kukabildo sa atong magbubuhat. So prayer is critical. By the way, nahinomdom pa ba ka sa agenda of prayer? So atong tukbilon na guning kanang bahin sa pagampo. Now, by the way, akong ipaklaro nimo nga ang prayer, ang pagampo, dili ni
kanang problem-solving device, dili. Wa na mapil sa listahan sa napulo ka mga paagis pagsulbad sa atong suliran nga gihatag sa Dios. The 10 problem-solving devices. Wala. Wa na malista diha. Mao na nga. Prayer is not a problem-solving device. It is our way of communicating with God. Ang atong pakig-istorya sama sa atong pakig-istorya sa atong amahan, human fathers. Makigukabildo kita. Suod, intimate ang atong pakig-kukabildo. Mao na kung na kay mga kinahanglan, di ba mo, adto magkasi mong amahan. Di ba? So mo na, okay, unsa man to mga agenda o prayer nga itong gisgutana. Di ba itong Operation CTIP? C, confession. T, thanksgiving. I, intercession. P, petition. Okay. Ang confession, pagsugid. Okay. So, karon di na ito mo gamit na ng pulong kumpisal. Kaya it connotes mga maungunay, mga kanang sinultihan sa mga naa sa relihiyon. Kumpisal. Okay. Di na ito na gamiton. Pagsugid, paghingalan. Okay? Now, of course, ang confession, this is in relation to 1 John 1:9, which is the rebound technique. Okay, hibaw na kagunsa kaning rebound technique, the recovery technique. Human ta makasala, ato dayong gamiton kanang prinsipyuha. Kaya ang 1 John 1:9 nagingon man, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Mao nay kanang the rebound technique. Okay, ang number 1, confession. Pagsugid. Number 2, thanksgiving. Pagpasalamat. Now, ang Diyos ba, sa iyang pulong rin, pasalamatan nato siya sa tanan. Tanan. Mga kaguol, mga kalisdanan, mga pagsulay, all of this. Pasalamatan nato ang Diyos. Okay? O man ta magpasalamat sa Diyos sa mga kagulanan, o man ta nagpasalamat ta sa iyang mga pulong nga mooy atong gamiton sa pagatubang niya na. Nagkasabot ka? Mao na atong pasalamatan. Dili kay itong mga kaguol, kalisdanan, dili. Di kay mo, salamat Diyos ni mga kalisdanan. Dili. Di man na, ang pasabot na, salamat Diyos ni kalisdanan nga kung yatubang kay naakay gihatag, gisangkap nga hinagiban saon ako ni pag-atubang. Nakasabot ka ba? I hope. Mao na, pasalamatan na to ang Diyos sa tanan. Ikatulo, intercession. Ang atong pag-ampo alang sa uban. Uban natong mga kaigsuunan, mga silingan, kaparyentihan, apil na itong atong mga kontra. Okay? No, na intercession. Ang ikaupat, P, petition. Ano sa maning petition? Na ikaw na. Magampo na kabahin, alang kanimo. Nga, mangayo kag kanang kalamdag sa Dios sa imong amahan, kalamdag alang sa natingali imong giatubang nga kanang examination baron o kanang naay inyong tigom baron sa inyong negosyo nga nanginahanglan ka unsa enlightenment sa Espiritu Santo. Okay, so mo na ang agenda of prayer. Operation CTIP. Ayan na nagkalimti. Now, ang pag-ampo, mo na niya itong gitukbil, pag-ampo, is an experiential part of our spiritual life. Mo ni kasinatian. Og timan ang prinsipyo nga God always hears a believer's prayer. Kanunay gid niya na kanang
pataling hugat yun na sa Dios. He hears. Ug ang pagampo is a weapon. Paminaw. Is a weapon for every believer's use. Okay? Weapon. Of course, kanang pagsangkap kini sa Dios. Gisangkapan ta sa Dios ni ining prayer. Kay ang pagampo God is a confidence builder alang kanimo nga magtotoo. Ugmad, nagatukod, okay, sa imong pagsalig ngadto sa Dios. The believer is oriented to God's will. Ma-oriented ta kanang masinati ta sa kabubuton sa Dios nga nag-appeal kining hingpit nga timing sa Dios. Perfect timing. Namdom ka, may tukbil naman tabahin ining God's timing is perfect. Gawas pa, ang pagampo develops the believer's virtue of patience. Nagaugmad kini. Okay? Nagapalig-on kini sa imong kanang pasensya. Di ba na Bisaya ng pasensya? Imong pagpailob. I think that is the right Visayan word. Nagapalig-on sa imong pagpailob, unsaon imong paghuwat sa perfect timing sa Dios, kanang to grant your petition. See? Paabuta lang ang Dios. Kaya wala ba matuog ang Dios? He is always wide awake, 24/7, 365. All the time, kanunay ginang kanang nagahuwat lang ang Dios. Now, of course, okay, una ate petition, ate pagampo alang sa itong kaugalingon. God answers our prayer in either of this way. Doon ay tulo ka mga pagi. Either mo yun siya oo, either mo yun siya no, either mo yun siya kunsa. Paabuta lang. Huwatsa. Okay? So, either mo yun ang Diyos yes, no, or wait. Sa diha nga iyan ang ihatag ang iyang tubag. Paminaw. Once God answers your petition, that answer is absolutely for your own benefit. Nakaradungog ka. Alang ka na sa imong kaayuhan. Absolutely. Hinumdumi nga ang Diyos hingpit. God is perfect. He never commits mistake. He never misses a thing. Kaya ang iyang plano, hingpit, perfect. Only a perfect person can make a perfect plan. Ug sanglit ang Diyos, hingpit man ang iyang plano, hingpit. Basta, nagasabot ka ba? Akong balikon. Only a perfect person can make a perfect plan. And since God is perfect, His plan is perfect. So, ang iyang plano sa imong kinabuhi, hingpit. So, muna nga, kung bahin na ganis pag-ampo, okay? Ayaw kalimot tuod sa pag-ampo ng atong mga pangulo nining atong nasod will serve this country with humility sa tumang pagpaubos o kaalam, wisdom, seeking God's will regarding the issues nga atong giatubang. Well, of course, doon ay mga butang to be prayed for, of course. Ang number one is the salvation of all unbelievers. Na mabasa ni mo sa Roma 10:1. Kaduha, mag-ampo ta sa espirituhanong pagtubo sa atong isig ka magtotoo. The spiritual growth of our fellow believers. Ephesians 1:15-19. Kopyaan Suwat na si mong notebook. Number 3, we pray for the rapid spread of the Word of God. Rapid. Paspas yun nga pagkailap
sa pulong sa Dios. 2 Thessalonians 3:1-2. Ikaupat, ampuan nato ang divine petition for pastor, teachers, evangelists, mga pastor magtutudlo, mga misyonero, against evil people. Yes. Daghan bang mga daotang mga tao nga buot mo unsa, mo balda nila, mo pakgang nila. You see? So we pray for the divine protection for pastor, teachers, evangelists, missionaries, o kadtong gihatagag taha sa Dios sa pagpakailap sa mayong balita o sa pulong sa Dios. Kining mga tawhana nga buot mo daot, these are evil people. Ephesians 6:19 and 20. Now, ang unsa magyud ang offensive weapons nato nga mga magtuto. Number 1, the gospel. Number 2, the word of God. See, mao na ang mga offensive weapons nato. Ang mayang balita sa kaluwasan ug ang pulong sa Dios. So, mao ni nga gikinahanglan nato ang padayon nining atong spiritual momentum. Kay this is the only way kita makakaton, kanang masayod kita sa dugang pagyong mga kasangkapan sa Dios. Kay gisangkapan naman ta sa Dios sa eternidad nga milabay, in eternity past, gisangkapan naman kita. Walang ta kahibaw nga na daytang gisangkap sa Dios kay wa man ta magtuon. Negatibo man ta. Mao na nga duha ra mo ka klaseng mga magtutuo gud niyaning kalibutan na. Loser and winner. Now, can you afford to be a loser? I don't think so. We only pass once nining kalibutan na. Sabta gina. Kasarata mo labay. Ang usa ka gutlo nga milabay, past na, di na mo balik. Kasabot ka. Ang tanang mga gutlo nga hinglabay na, they are already past. So ang atong atubangon ang future, ang ugma. Mao na nga. Atong atubangon ang ugma pinagi sa pag-andam sa atong kaugalingon. Pagpangandam sa pagsangkap sa atong kalag sa mga unsa hinagiban, mga taming, unsa pang mga weapon, spiritual weapon nga atong buti pasabot. Di man magsilbi ni mga tawhanong mga hinagiban kung mag-asdang na ta mga espirituhanong mga kaaway. Di ta magsilbi. Pilde kita kanunay, basta tinawhanon ra gyud. Timan nato, kini nga tong gipuy ang kalibutan is a broken world. Nagkadunot. Okay? Mao ni ang, of course, dili man yung kalibutan na mga itong kaaway ang sistema nining kalibutan na. Ang mga sistema iyahan ni Satanas, ang kaaway sa Dios. Ang kanhing Lucifer nga karon iyawa na o Satanas na. You see, mao kana nga buot siyang mo pakgang o mo balda kanato sa atong Kristohanong pagkinabuhi, espirituhanong mao nang nagsikad-sikad ni si Satanas ug ang iyang mga demonyo, iyang mga alalay, iya pagyong gipangasahin nga antuan ng tawhana nga sigig tuon sa kanang doktrina kana sumpuan na kay di o gustog mahimo ng mananaog siya. You see, now kung ikaw negatibo, way gana, way gugma, way kanang kainit, way tinguha nga matubo ang imong kalagwa kay pagpanumbaling sa pagtuon sa pulong sa Dios, then ikaw casualty ka nining maong bugno nga espirituhanon. This is spiritual warfare. This is full-scale warfare ni, dili kay ordinaryo lang.
Every moment of our life, we are facing this spiritual warfare. O kita pahimon sa Dios og mga desisyon. Gikan sa tong free will, pahimon tag desisyon. And every decision ba, naarabay consequence. You see? Mao na nga ang Dios dili buot nga ikaw mohimong mga sayop, dautan, ngilan nga mga desisyon. Buot siya hinoon, buot siya nga makahimo ka husto, tukma, maayo, kaayuhan nimo nga desisyon. You see? And yun di consequence. Mao nang giingon na sa prinsipyo nga ang tao produkto ra gyud siya sa iyang desisyon. Basta o kita produkto ra gyud sa siya atong himong desisyon. Mao na nga ang Dios buot niya nga patun-on ta, lukpon ni nga itong una-una sa iyang pulong. Aron sa ingon niya na sa diha nga kita mo himong desisyon, kanang desisyon na husto, labi nagtuan na kasasuod dito sa operational divine dynasty. Nga diin mo kanay dapit, nga tukmang dapit nga ikaw makahimo sa husto, tukma, maayo nga desisyon sa imong kinabuhi. Those are the things that we need to be able to become winners in this life. Mao na yung kabubuton sa Dios. Dili buot ang Dios nga mahimo kang pildiroy. Dili. He is not the author of losers. No. In fact, it's the opposite. God is the author of winners. Kasabot ka. Mao na nga kini nga itong pagtuon sa pulong sa Dios nini nga itong Bible study through the YouTube. Dili ni duwa-duwa, dili kay ingon-ingon lang yung pagtuon-tuon din, dili. God is dead serious to His Word. And we are dead serious. Ini nga itong pagtuon sa pulong sa Diyos. Mao na nga balik usahay ni nga itong paghisgot ni ini. Aron sa ingon niya na masil-sil na yun. Musink in yun. Ini nga itong gipangtunan din eh. Di na yun na mo magkalimtan ug mao na imong kinabuhion nga magahimo kanimong mananaog winner in life. Kaya ang pulong sa Dios nga imong gituhop na sa imong kalag, mao naman na imong gamitos pag-unahuna, kanang gamit sa imong daron-daron panginabuhi. Mao na paagi nga unsa nagsunod ka sa pamaagi sa Dios, how to kining obey His word. Mao bitaw nagingon diha ni Ginoong Jesucristo, if you love me, obey my words. Na unsa man nato pagpakita sa atong gugma sa Dios kon wa tay gugma, wa tay pagtuman sa iyang pulong. Wala. Lip service ra gyud na mayon ka nay kag simba may Ginoo nay gugma ko kanimo, unsa man na pag katinuod, lip service ra lagi. Igo ra kas paglitok niya na apan sa tinuray wala. Mao na bitaw na yung mga pulong sa Dios nga naga unsa suportar niya ng mga butanga. Mao na sigihan nato ni hisgot kay sa imong pagpadayon, maniging spiritual momentum, adlaw-adlaw yun nga itong pagtuon, God. Ma-develop na ka ng imong integrity, the Christian integrity. Inumdong ka kung sa atong hisgutan naman ni nato, at naman yung tuki ng maong pagtulunan na Christian integrity. Yung sa iingon na to, ang Christian integrity is the strength nimo, ang kalig-o nimo, ingon nga magtutuong unsa abante, the strength of the advancing believer. Kaya ang tinuod ang buot pa sa integrity, this is the wholeness of character, ang kinatibukan yun sa imong kanang kinaiya, sa imong batasan, imong karakter, ang imong pagka-consistent sa pulong o sa buhat. Consistent ka. Duwa kay pagkompromiso. Uncompromising adherence sa usa ka
kanang ingnon ta code of values naga-stick yung kanya na. O ang Christian integrity, kung bahin na yung Christian integrity, kana nagagikan sa imong pagkinabuhi, pinaagi sa pulong sa Dios. Ato ning ipadayon ugma. Naghanda ba gyud ta kayo mga butang pagaisgutan. Okay? Magampo na. Amahan na mong Diyos, nagapasalamat kami kanimo. Nining laing higayon nga imong gahin alang kanamo pagtuon sa imong pulong. Ug ato kining i-address ngadto sa wala pa'y kalwasan nga ilang nadawat. So, alang kanimo dili magtotoo samtang nagaduko ka sa imong ulo, nagapiyong sa imong mga mata, kining pipila ka mga gutlo ato kini pahinungod alang kanimo nga ania ka dinhi kinsawa pa kanimo ang kaluwasan nga gitanyag ni Ginoong Jesucristo ug nga ikaw unta makaamgo ni ining mga butanga ug imong maangkon ang kinabuhing dayon. Tingali wa ka pa makahimo yan ang labing bililhong desisyon sa tanang desisyon. Si Ginoong Jesucristo midawat sa matag sala dito sa iyang lawas samtang gilansang ug nagabitay siya dito sa krus. Iyang gidawat ang tanan ta nga mga sala. Lakip na ang mga sala nga ato pang pagabuhaton. 1 Pedro 2:24. Si Ginoong Jesucristo mao'y mipuli sa atong dapit. He was our substitute. Gihukman siya sa Dios nga Amahan tungod kay napuno naman siya sa atong mga sala. Kaya ang tinuod kita unta ang ilansang sa krus tungod sa atong mga kasalanan. Pansiya mo'y gihimong sala. Kinsaway labot sa sala tungod kanato. Aron lamang kita mamahimong pagkamatarong sa Dios diha kaniya. Ang imong pagtagad higala ngadto kang Ginoong Jesucristo mao'y magadeterminar sa imong dayon nga kaugmaon, your eternal future. Apan ang imong kabubuton mao'y giagad. Kung dawaton mo sa Ginoong Jesucristo ingon nga imong Dios ug manluluwas, ikaw hatagan og kinabuhing dayon ug maluwas ka. Apan kung imo siyang isalikway ingon nga Dios ug manluluwas, maimo ang dayon nga paghukom. So imo ang pagpili. It's your choice. Matud pa sa Juan 3:36, siya nga mutuo sa anak Ginoong Jesucristo makabaton og kinabuhing dayon. Pan siya nga dili mutuo sa anak, dili makabatog kinabuhing dayon. Hinunoa ang kapungot sa Dios magapabilin diha kaniya. Busa, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Let us pray. Amahan mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong matamis nga mga pulong nga among nakatunan ninaot o Dios nga kini silsil gayod ug mahimong bahin sa among kalag. Mao lamang kini ang among mabaon inigbiya namo ning kalibutana. Salamat o Dios sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saad, sa imong pagdala kanamo ning dapita ug sa among matamis nga pagkigambitay sa imong mga kamatuoran. Salamat o dili na mo ikabaylo kini among ginabuhat nga pagtuon sa imong pulong sa bisag unsa mang mga kahilayan o mga kalipayon nga tagamtaman ining kalibutana. Kini ang labing mainungdanon, the most essential sa among kinabuhi. Ingon nga imong mga anak. Uban ni kami o Diyos sa among pagbugbuwag, ilikay kami sa mga kabilinggan. Salamat din ang among Bible study through the YouTube.
under the Vic Balbido Evangelistic Ministry. Dada kami pagbalik ugma dinhi, ron kami makapadayon sa among pagtuon sa among pulong. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.